and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Ay, pastilan. Sige. Sige lang nang. Ang ako nga mamalihog lang ko nimo sa pag-ato niya ni Chelsea sa iyang eskwelahan aron kuhaon og ihatod sa bahay. Sige nang. Salamat. Oh God, may auto mikalit pagawa sa eskina. No! God. Thank you. Thank you. Salamat ito. Kaya huwag ka makatugot. May tabon akong lautan. Thank you kayo, Lord. Natanggo ang mga sakinan sa kong likod. Tungkol sa kong kalit nga paghunong. Sinyasan ako nga magsuri na lang. Sorry! Sorry! Wala hinaon ko ni Mahinultol. Ang sa isang akong buhaton. Dini sa office. Come in. Suot ko, bro. Oh. Ikaw good, bro. Baldwin. Ito bagbitaw ko kamin. Desod. Late man lagi ka. Oh, bitaw. Mulingkod ko, ha? Mananghid pag yun. Lingko diya. Mananghid good kay. Habi pa lang. Nagsalig kong amigo ta. O magdiritso-diritso lang. Miyon ko pa lang nga wa ko'y batasan. Ikaw yun. Kahilo ba itong pahiyuma eh? Mura mo itong napagngans kayo? Ay, kapoy. Namawuting halik kagabi eh. Maong gikapoy ka no? Wag yun, mong isyo. Bitaw, nganong late man tuod ka, bro? James? Late lang good. Late lang good. Problema? Wala good. Gamay ram problema. Hayag na ko nakamata. Ayaw gani kikipukaw ko ni Chelsea nga imong kinugos. Wala ginang mamawaw lagi. Bitaw kining may gamay lamang nga misunderstanding ragod ni Mrs. O napiltaran ang pag-eskwela ni Chelsea. Lakip na akong trabaho. Naibaw na tingali si Marie Milanes tinuod. Ha? Sa tinuod yun siya? Nga, bayot ka. O miladad ka na din sa opisina. Ano siya? Suntukon tinong kang buha nga ka, mabayot ng naong nimo. Kalma lang, good. Kaseryoso ba ni mo eh? Gamay naman ka ng problema. Ay, dak ah. Mau lagi. Usahay. Bisan sa kagamay sa problema. Maihigayon yun nga ma-disturb ka. Oo. Di man ginakalikan usahay. Tuod. May lain kapag tuyo? Kay nagtipon og pamaning akong trabaho nung din sa opisina. Sa ligaga. Huwag ka na tingali trabaho nung dito sa inyong department, no? Naman human na pod. Bitaw. Nagsusilang ko nimo anong na-late ka. Ay man gana ko dili ka mo duty. Pinanggagid ko nimo. Baldwin, bro. Oo eh. Love kaayo. Yabag. Hantod ka ron. Off lang gihapon ang phone ni Milan eh. Noon saan may papayhana eh. Wa man gihapon siya mausap. Ingon ini maghapon siya kung mahiubos.
Sukad pagid ka niya to. Oh. Admin, Hi, boss. pasti lang ang tawhana. Huwag kay lingaw, no, Baldwin? Mabus ka karon. Mabuslot ka. Alam ko kapay kon good. Di lang ko gustong maglaay-laay ka o magsige ka lang dagunhon na mo problema. Disturbo kay kang tawhana ka. Naibaw kang daghang kay kog baklag diri sa office. Imo mang tiwasan. Wa man good. Wa mo ko magsama ko di mo. Nanawag si Boss Emil nako. Dili ko na makontak ang linya nimo diha. Lakip ang imong cellphone. Ha? Oh. Pastilan. Oh. Nahang up rin akong phone diri. Wa matarong og butang sa cradle. Og sa phone. Kuan magod may gitawagan ko? Hala. Mao di. Kasi kay gitaw ganin niya eh. Ikaw ba nang intriga na sad ka? Masuntukan talaga kang tawhana ka. Tawa lang kada. May mo din na sa inyong department. Kay relax sa kayo mo. Ako'y taon diri. Daghan pa kay kubaklag. O nya, punaan pa sa pagsamok-samok nimo. Gisugo lagi kong Boss Emil bro. Sabi niya gisulti. Since out of town siya, Oh. na may applicant may DA kuno nga unta interview honon ron. Nakaroon pa ng schedule. Ikaw na una ko na entertain o conduct sa interview? Na. Tiwasan kita ini. Ay, sige lang good bro. Huwasan lagi kasi yung problema ron. Kung makakita ka ng atong mga applicants. Oh. Mga gwapa naman eh. Basig, maura ni makahilot anang problema sa imong heart. Yabag. Kini Diyos Baldwin. Wala kayo makalabaw sa kasiaw. Ako rin pirming tripan. Oh, may mitawag. Tingali si Milani na ni. Nabasa na siguro niya ang akong gichat niya. Oh. Di man di ay. Sinang giding man di ni. Hello, nang giding? Hello, nang? Hi, Dong James, guwapo. Hello! Tempa. Kinsa man eh? Abi man ako si nang giding. Iya mo ni number. Oh, loko, in. Si Dong James ba? Why familiarity sa akong voices? Kinsa bitaw ni? Scammer ka? Wait! Scammer ko daw, Dong, why? Kinsa may naghatag ni mong number? Busy ko diri sa office. Daghan ko gitrabaho. Oh, si Dong James ba? Ang inyong neighborhood, no? Ang always sexy, si Turanting Baby. Ay, pastilan si Turanding man din eh. Pastilan ni mo Turanding. Ganong naman mo ang cellphone ni Nang Giding? Niyan ako, Dong, kay waman niya. Ay! Kung wa kay lingaw diya Turanding no, bye na. Ay na kog kanam, ay kog sa muka diri, ay kog duha eh. Sige magdua ng cellphone ni Nang Giding. Nga caretaker diha ni Chelsea. Ayaw ko kaloy na Dong James good. Di ako silang nang giding. Namaniyog siya na ako nga maunang wala ang temporarily caretaker ni Day Chelsea Guapa dito siya school. Kamay naglayo pamati sa Wangtigo. Baw ko, idaranan ni. Nalipong ko na siya. Marag na nga. May mo ba magtarong ka Turanding? Gidisturbo gi ko nimo. Bye na. Ayaw sa dong. Seriously ba gining ako sulti? Ha? Namalihog lagi si nang gining na ako nga patawgan ka nga dali siya magkaadto ni Day Chelsea. Musukot mo ko na kang kwan, ako lang usa mo ato sa imong gwapong anak. Saman, okay na dong James? Gwapo bitaw ka dong. How? Mao man ka. Ikaw man kang iyang gipamalihog, sige. Hala, uy. Mananag na pugos. Kayon sa pa may ako mahimo. Nga, ikaw man kay gipamalihog ni Nang Giding. Itaro kog tanaw ni Chelsea sa eskwelahan ha. Oh, uy. Sureness ginadong. Very sure sa sureness. Oh, sige na. Kay may message ko. Tawag tala niya kag may tuyo ko. Diretso na
sa akong cellphone dong. Ay, bisag ko ako ilod. Matawag ka na mag-ihapon ko. Uy, hala no. Nagubad na gabi ang imong Daddy James ug Mami Melanie day chills gwa ka. Melanie, manggudang nga ni mami ko, Tito Turanding. Uy, sa dito. Huwag ka na ikong beauty parlor sa akong outfit. I am 90% girl and 10% male. So, call me Titi. Oh, tita. Tita, titi naman, oy. Ay! Lalaki, manggud ka. Nya, magtita ko ni mo. Ni, kagilo. Sabi ko niyo na Chelsea, uy, magilo ka karon. Chelsea? Oh, hi. Hala, si Mami Melanie. I'm so very sorry, Madam Milan. And Leonid ang giding kay naglain na yung body language. Ako na karoy yung substitute nga caretaker sa ibang baby girl kasi na Chelsea. Nag-text daan sinang giding na kung ganihang sa iyong buntag, Turanding. Nga ikaw ang iyang gipamalihog sa paghuli po niya sa pag-ani ni Chelsea sa school. Oh, very good good ining nang giding, no? Ing si Mami pa nga, magtita kuno ko niya. Bisag lalaki siya. Ay! Ay! Lagi dak ito ang pong lalaki. Wala na, injury na gid ni. Mami, di inti ay ka. Ay, pag-apas na ko ni Daddy pa. Unya, kanang pagkuman ako ilis kay mga ato na sa school, nibalik ko sa room. Paglili na ko, nalaki ka. Na-late na inuun ko sa akong klase. Ay, hala. Ikaw dito ako nakita, madam. Ay, daan pala gigyan ko. Ikaw gini ito. Usay ako! Diin man ni mo makita si Mami Melanie Tito. Diin man. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!